Usab karon nga Miyerkules, pizza 7 na kini sa bulan sa Enero, tuig 2026. Kumusta naman no? Ato din timbayaon mga higala o mayong mudto ang atong talahorong obispo no Bishop Julito B. Cortez. So kini si Bishop ang higala no. Primero na kung kitain niya hangtod karon oras gyud hapon si Bishop. Na wala gyud kami rin nga tigulang. Kami mga higala sa pagkakita na mong bishop sa una mo namang ginang naunga. Karon kami na nga upaw na lang kami. Si bishop moras yun gihapon. Muna irana gyud gining mga gwapuhon mga higala no. Dugay matigulang. Ay kaluoy Ginoo si bishop ang higala may dugo man gyung pagka mistisohon ba. Kami mistiso yung gihapon pero ako mistiso igorot man ako. Mistiso igurot man po no. Pero si Bishop mistiso katsila gina. Mga Cortez ba yan? Okay no? Ano padayon ta mga galang sa ato nga mga pagpangalagad ni ining kamudtuhon. Abino arita mga galang sa CBCP News balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Start balod pa sa atong talahorong nga Santo Papa. Start today to build a year of peace. Matud pa sa itong talahorong Santo Papa sa iyahang audience dito sa Vatican. Ingon siya nga, sugdi na ninyo karong mga gutlua ang tuig sa kalinaw. Ito pa gusto yun sa itong talahorong Santo Papa nga magmalinaon yun darong tuiga kay last year balibayang gubuta to. No? Kana lang daang gira sa Hamas o sa kining Israel, pertigo ng gubuta, na kanagay patay. Naapod sa Ukraine, sa Russia, pwede na pong patay. Karoon na po, murag ang China, murag nagplano na po nga, ilan na po nga sulungon ang kining Taiwan. Ang China po, murag gibikil-bikil po tayo ining diya sa kining gitawag na West Philippine Sea. Pero okay na no? Dili Ginoo na mahitabo kay daghan man kayong insect diri sa daghan man kayong insect diri sa Pilipinas. Ang mga insect gud diri maoy pinakadagkong negosyante kanang mga SM mga insect man na kanang mga gukongwe mga insect man na sumurag dili gid sulungon sa mga insect pero mosulungon di muna na nga magamit na ng atuang mga pamulungon nga ang mamatay dahil sayo. Okay, basin bag mausuba ang mukaratil og dagan dahil sayo. basin pag dili madayo ng ato ang mga baruganan ba nga kanang sa ato bitaw nga kuan bayang magiliw no kanang bayang babayang sa una wala ba gyud nakabalo og unsay title anang ganda kami no ang katatag bayang ano kuan man lupang hinirang no my beloved homeland ayan no so na no kay ato gyud mga higala nga ingana ra kita no ang mamatay dahil sa iyo di ba sin bag ang mahitabo ang karatil ug dagan dahil sa iyo ayan no laing balita may galagikan sa Vatican. Pope prays for victims of Crans Montana katubang sa Switzerland mga higala ba nga nasunog usa ka bar dito sa Swiss Alps kana pang taas bitaw kaayong buntod nga adto dito mag ice skating ning mga dato ba ato wala man atong skating ato tas hunasan mag skating mga dato may higala anto na sa Swiss Alps you can imagine kung pila gastuhon nimo kung anto lang kanito sa Swiss Alps sus nasunog may higala ang usa ka bar dito kining Crans Montana nga muna nga 40 ang patay nya almost mga 100 ka pinang nga angol nga sunog ba muna nga si Pope Francis si Pope Leo nagampo gyud para sa mga nangamatay. Ampo punta no. Ampo punta kami diri sa Ayungon. Medyo may trahedya po may nahitabo diri may higala kay dunay disgrasya po diri nga murag siyam ka buok patay. Murag 8 to nya murag padayon ra gihapon ang ihap accounting. Nahimong siyam kay nagtugbungon unya nawadaan og break nakulob in tao ding nga nanawagan ng taon po si Bishop Cortez nga yampo ginato sige ako nang yampo of course sige ra kong gaampo ato nila no
Abi na padayon ta mga igala. Kumusta naman mo din ha sa mga lugar atong kumustahon? Atong kumustahon ang taga-Tanhay. Nindot ra ba kay ning tanhay o pa og imo ning kuan kanang pasaulugon og Pasko pa kaninduta. Murag fiesta. Hinon akong gi-apply po diri sa atua sa Ayungod. Ako pong ako bang gi-apply ba? Naman po ginagmay na yung gakulok kong bira. Ako sa pasto may gala diri. Kampo ko, gakuluhoy kay hikay po taon ko. Na ihaw-ihaw po kong baboy, mga ingon tong akong mga kusinero, 105 kilos. Sa buhi pa. Nagiros mga 70. Ay, ngayon yung kinananay po. Ang may mga sobra-sobra po gamay, ako pong gipadala po sa mga nangahago para panguan ba kana pong gitawag na to bring house po kinakmay. Hala no, padayon ta mga igala arita sa ato ang Saint of the Day. Atong Saint of the Day karon bisag huway nang utana pero pangutana na lang aron ta madali. January 7 kinsa may ato ang santo para karong adlaw ang amoy atong pangayuan og tabang. Uy, babae ni dili ni santo. Si Blessed Angela of Poligno, no? Blessed Angela of Poligno or Poligno. Kini si Blessed Angela of Poligno, no? Foligno. Kuan kini siya taga Poligno, Italy. No, nataon niya atong 1248, namatay niya atong 1309. Niya immersed in the quest for wealth and social exposition. At 40, she was converted to a life of prayer and reflections and become a widow. Yeah, selling most of her possessions, entered secular positions and saved the poor of Poligno as nurse and beggars, wrote a book of visions and instructions, and reached a theologian, teacher of theology. She was beatified in 1693. Doon nagyoy mga tao ngayon ani mahingala no nga ibaligya ang ilahang mga kabtangan unya ilang itabang sa mga pobre no naagyud karon murag makaingon kapiting perting imposibliha kay nang mahitabo karon mga panahon na pero sa una naagi mga tao mahingala nga makahimo ana karon murag kinsa lagi makahimo ana no nga ibaligya ang mga kabtangan unya ihatag sa mga kabus no murag kuli di kay mahitabo na pero wala imposible siguro sa matud pa sa gahom sa Dios. So man nga karong adlaw may gala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan si Blessed Angela of Foligno. Hala no. Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatunon. Abi na arin na ta mga higala sa ato ang catechism. Katekisib na tamang higala, unsa may ato ang tapi karon. Sacred Scripture gihapon ta. Sacred Scripture mga higala, kuang kay ni kanang importante kay ni sa ato ang kinabuhi. Medyo kulo kabalo po tagamay, no? What are the three criteria for interpreting Scripture in accordance with the Spirit who inspired it? No, in accordance to the Spirit who inspired it. Number 1, the content and unity of the whole Scriptures. Tan-awon sabton ang tibuok sa kinatibukan. Unang masabtan gini mo kay imo bang tan-awon sa kinatibukan. No, kay matud pa sa Lucas kapitulo 24, 22, 25, 26, 27. Miingon si Jesus kanila, pagkabuang kayo ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas ni ining mga butanga o unya mosulod sa iyang himaya? Ang gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti may tungod sa tibuok kasulatan sugod sa basahon ni Moses hangtod sa mga sinulat sa tanan nga mga propeta. Kato pa ang kinatibukan gyud. Dili bitaw man nagsukwahi ba the content and unity of the whole Scripture. Nya miingon po si Kristo sa 44 sa Lucas 24, 46. Ug miingon si Jesus kanila, kini mga butanga mao gayon ang akong gisulti kaninyo. Kinahanglang matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses ug sa sinulat sa mga propeta. Unya gipasabot
Niya sila sa kasulatan ug mingon sa kanila kini mao ang nasulat nga ang Mesiyas kinahanglang mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Buti pa sabot sa atong Ginoong Jesucristo ang tibuok kasulatan musangpot o matuman pinaagi kaniya. Munay balantayan ng higala, no. Abi no. Balik-balikan na to na sunod higayon ng higala ha. Karon mitras tanto kay medyo bisi-bisi man tagamay, no. Kuan lang usa ta ha kanang mubuon lang sa nato ron. Pero sa sunod higayon, mataas-taas na pud ang Diyos. Karon kay medyo bisi-bisi man ta ha. So daghang salamat ug maayong Mudto Pilipinas.